Ay ma'am, may hapon ma'am. Kuan ma'am, actually gikan tawig bansalan unta mi kutob sa among delivery. Nakita na mo na day makilala na apil sa mo nga delivery. Sana nga delivery. Package man ni ma'am. Gikan kang Durina? Dubai nagikan sir. Unsa yun sa nimo ma'am? Anak nimo? Kaso lang na ni bayron pa nga to 5. Sa charge niya ma'am. Kanang pwede win or loss. Hindi pwede sir. Hindi na pwede. Okay. Win or loss. Oh, ito rin nag-Dubai si Ma'am Tina? Sila mag-asawa. Mag-asawa. Ilang mga anak? Yeah. Ay, mo rin anak niya? Wala man nakabutang diri mo, ma'am. Nakabutang lang po diri si Udi yun. Si Udi po. Ang payment ani. Sa ER Cargo, sir? Davao pa? O, na-resibo. Tanaw na to. Yata na mong resibo kung hatag na yung mamang bayad. So, gibidyohan na mo kani kay dili mo tamo ang area diri. Dito rin bansalan. Tingala mi nga na may makilala na dala. Mo lagi. So, exact nga 2.5 na siya, ma'am? Sige, gunita lang sa mama. Hoy, unsa man na? Delivery pod. Sige, just karga tanan. Yeah, ma'am, diri ma'am, dala lang ma'am. So, 2.5? 2.5 po. Diyan sa nang ko na kay before wala pa man ako resibo, kawa pa man ako, diyan sa nang konta. So, 2.5 po. Ang resibo na karon lang after nag-release na niya ang item. Atras gamay ma'am. Dugay wala pa rin sa kauli diri. Lugay pa to, 10 years. 10 years pa. Ang anak. Ang anak ni mo lalaki. Lalaki. Ito ako dito. Amo ni anak niya. Anak. English pa. Okay, English. Sige ma'am, tara to mama. Mama. Surprise! Happy birthday! Kayo ba'y aalalayan at kakahindi? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. A.M. Digos Flower Shop, delivering happiness. Kumana nagbayad na tanan. Happy birthday! Oh, bigla mo si ma'am. Happy sir. Lang ha. Sabi na ko punsa. Happy birthday to you. Happy birthday. Mama, yung hapon, magpiraila sa dahil may ako si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. Layo up po Sinami diri karon para makiselebrate sa imong birthday. Pinaagi aning sorpresa. Kabalo na makagisig hatag ni mo ani no. Si sir. Si Rex. Di ba dito man to sa inyo dito sa una sa San Philpo dapit? Ugangan. Ay, ugangan ito nimo. Ugangan ako na diya. Linya dito pa yung paubos. Tignan mo. Diri diri niyo ha. Mau yun mo ang. So, kantahan sa kanamo happy birthday. Diya lang, lingkod lang. Ikaw lang ma'am. Ay, irog lang gamay tayo. Happy birthday to you. Kanta mo. Kanta lola. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candle, ma'am. Lola. I-blow mo candle. Happy birthday! So, na siya yung message. Basahan ako, ha? Isek, mupalit ba unta kong cake? Makaw unta. Amula ko na ikaw. Sana siya, mama pala. Mauna sa tanan, i-greet ka og happy birthday. Ma-wish lang nako na hatagan pa ka og daghang katuigan
Og salamat kayo sa tanan ma, sa tanan nimong tabang sa amua. O pagbantay sa imong mga apo. Wala man ko diha sa birthday nimo. Happy kayo kung magtanaw diri sa layo. Kung magtapok-tapok mo diha. Daghan pa og katuigan na mag-uban ta, puhon ninyong tanan. Dili na kayo naputason kay mingawon na kayo ko ninyo. Salamat ma og more birthdays to come. Love you more, Mama Pala. From Taloy. Sweet kaayo. Asa, tato kayo ba nanak, ma? Kapag sa anak ka nasay. Dire, wala. Iya pa to. Amo to Ay, katawag. niya pa di ay. Katawag na siguro. Dali, te. Gani siya? Lulo, tawas lulo. Bata. Anak mo yapon mo ni? Yan. Ako po na ako sa magulang duha, ramang gud sila. Puro lang yung anak ko. Pag-ilis ito. Sa my birthday wish, sa may tawagan niya sa imong mama. Lola. Lola. Ay, Kani ma. Mo to ipagumang kong badod. Ito, magulang. Ikaw. Dali, te. 53. Pero nihilak man ka sa kalipay. O, magkakabalo. Ikaw, Wow, ma'am. Mads. Ikaw, ma'am. Birthday wish. Wala man Ay. ang mga sa my birthday ay kanisa si Apo una. Sa my birthday wish nimo kay Lola. Di man, matago man. Ulaw-ulawan. Ikaw, sir. Ikaw na lang sir sa my birthday wish nimo sir kay ma'am. Ako mga asawa, Oh, sir. nga unta magpabilin siyang gwapa gyapon. Para dili ko mabalin sa uban. Dunggan ng Rex Ron. Tama ba to? Bitaw, nalipay ko. Sa mong edad. Nya. Ato lang? Oh, sige. Ay, Wala yung birthday wish. Ay, lang Kiss yun. wala. Birthday kiss di ay. Di man ako. Gani, ha, pa? Oh, lahi mo na karon. Kagabi, walang problema. Okay. So, ikaw ma'am, sa may mensahe ng sa mong pamilya, labi na kay Rex na naa sa layo. Kasi maingon sila ha, ma'am. Salamat kayo. Surprise mo. Yun yung bagahe na daw. Nagkatawa. Salamat kay Loy. Yamping kanunay. Balon. Ito lang? Nag-request man siya, mamasayaw daw mong duha. Ha? Nag-request man siya, mamasayaw daw mong duha. Kagabi, pamilya. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa,